giproklamahan sa atong patron nga si San Vicente nga gilungon, nabanhaw o siya himog mga milagro tungod sa pag-ampo niya ngadto sa langitong Amahan. Ipangaliya kang kita usab ang himong instrumento alang sa pagpadayag sa presensya sa Diyos tungod sa mga mayong buhay o mga Vicente Pegay. Ang pangutana sa iyang paghimo sa milagro, ang gahom nga naghatag og milagro gikan ba sa iya o iyang ipangayo sa Dios? Ang tubag moingon kita gikan gayud sa Dios. Kaya daghan ang manuo ang San Vicente nga maghatag og mga milagro apan dili musimba sa simbahan. Dili musimba ng Domingo, pero kung pista ni San Vicente, labi na Abril 5, mukat to sa Placer. Ay galing natin sa Placer? Sa Lacandula. Kay mga ng milagro kang San Vicente. Pagbuingon sila ilang andan nga